mo, oh. Sus, kagkid. Butangin, nag-ointment mo. Ay, si Ate Lia, ano mo, ani? Awaw? Mama! Sus. Mama! Ano kayo, mama? Ay! Mama! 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 Ano kayo? Da. Josh! Kano naman ang lawasan mo? Yan na, kakalakaw, alam mo. Sus! Uy, ginoo ko mo! Yung spinat mo. Pinat! Awas mo muna, tinganin sa kanat, kung nakapunta kanat. Awa mo muna to, kanat to, shush! Tubuyag. Taway mong lawas na to, katuwa ka na to. Tawan. Ay, wala, di ba na-skill mo? Ganahan siya. Kasi usa, oh. Makoy! Dali, ako.